Kanang Salmo 75, gusto, Pastor ba? Salmo, 75, gusto. okay, 75:8. Aton tanawon ang gingon diya sa Psalm chapter 75 verse 8. Nagingon, kay diha sa kamot ni Jehova adunay usa ka kupa ug ang bino nagabula kini napuno sa mapait nga simbog o gikan niini magahuwad siya sa pagkamatuod ang mga nalog ni ana pagatitiun sa tanang mga taong dautan sa yuta og ibnon nila. Unsa may imong pangutana, Igsoon? Ito man ang sayo ko, Pastor, nga lino nga nagabula, Pastor. Actually, Igsoon, kung imo ni siyang basahon tanan, no? When in fact, kung naakay Cebuan nga Bible, naadagay daang gi-explain sa uluhan, no? Na yun ang Diyos magapukan sa mapahitason o magabayaw sa taong matarong alang sa Pangulong maguhuni, Salmo ni Asap o sa kaawit. So, kining Psalms magud igsoon, daghan ang, dili lamang si David ang author niini. Naa dinhi si gitawag natog si Asap, sulat ni Asap kini ug sa gisulti ni Asap dinhi kining bersikulo 8 usa kini siya mga gitawag natog figure of speech, no, mahitungod sa mapahitason nga gikinahanglan magapaubos. Gani kung imo nga basahon igsoon ang bersikulo 9, apan ako magamantala sa walay katapusan, mag-aawit ako og magpagdaig sa Dios ni Jacob. Pagabungguon ko ang tanang mga sungay sa mga taong dautan, apan ang mga sungay sa mga matarong pagabayawon sa itaas. Kabalo biya ta igsuon nga daghan kay mga figure of speech diri. In fact, na gitawag nato dinhi nga simile, na sa gitawag nato personification, unya usahay makita nimo nga ang mga mapahitason gamitan nila og mga pamulong-pulong sama sa giingon dinhi nga kini gitawag natog kini mapuno sa mapait nga simbog o gikan niini magahuwad siya sa pagkamatud ang mga nalog ni ana pagatitiun sa tanang taong dautan. So ingani magud igsuon kung imo gini siyang tagsa-tagsaon kay ang pukuan magud kining mga hulad pamulong sa panahon ni David igsuon adunay gitawag nato og mga pagtandi. Unya kung imo makita dinhi, gina-explain dinhi mahitungod sa mga pagbadlong sa Ginoo, imong tan-aw dinhi nga ang author niini nga si Asap nagapasalamat sa Ginoo ngadto sa labaw nga makagagahom, ilabi na usab sa ilang nga pagpaubos. Dinhi sa uno, magapasalamat kami kanimo o Dios, magapasalamat kami tungod kay haduol ang imong ngalan ang mga tawo na nagsugilon mahitungod sa imong katingalahang buhat sa diha nga hipalgan ko nga natudlong panahon magahukom ako sa katulid gayud. Gilaglag ang yuta ug ang iyang mga pumuloyo niini. Unya kung imo makita dinhi daghang mga tawo nga makasasala ang gihulagway dinhi sa bersikulo 8 igsoon. Usa ni siya ka figure of speech nga ato nga makita ug imo ni siyang masabtan kung huruton nimo magbasa ang tibuok nga kapitulo sanglit iya man ni Asap. Gawas kung naa kay follow up igsoon.